ang tanan sa Bohol, no? Kumusta? Mangumusta sa day ko, no? Kang ana sa iyang mga anak o kang June, Sabel sa iyang mga anak, kang Guillermo o kang Debilita sa iyang mga anak tanan, kumusta? O kang Indaysita o sa iyang mga anak gihapon o ilabi na gyud ni Titi Gabriel nga mo ni siya ang naga-birthday. Ikapila ka ni sa isinta, no? Sa isinta. So ako mag-waste ni mo dong. Kaya tinod wala man gyud ko'y kwarta, wala ko'y bulawan nga kung ikahatag nimo. Kundili kining akong mga waste nga labaw pa ni sa bulawan, no? Gikan sa Ginoo. Tungod kay ang tanang butang gikan sa Ginoo. So akong ginaampo nga sa daghan nga mga kakatuigan nga imong gilatas, mga problema nakalampos yun ka tungod kay ang Dios nakig-uban yun kanato, no? So ako mag-aampo nga moabot pa ka og daghan pang mga katuigan ug ang Dios magapanalangin kanimo sa tanang mga butang nga gikinahanglan ug ikaw duo lang yun sa Ginoo, sampita lang yun siya panahon nga ikaw anaa sa kalisdanan tungod kay ang Biblia nag-ingon nga kung ikaw nagakinahanglan sa kuntabang sampita lang ko diha, no? Ug siya motubag diha nimo. Ug salamat kayo. Bisan pa man sa imong mga anak karon nga si Noel, no? Asa man karon dong sa Cebu ka, kumusta diha? Sa imong mga igsuon tanan, no? Sa akong mga igsuon gyud tanan kumusta gyud diha nang naa diha sa Bohol. Mora ning ako ika-greets kanimo. Happy birthday ug happy gyud nga kamong tanan malipayon diha. Tod kay kami ga birthday pud mi niya nang adlaw, no? Akong asawa na 24 pod. So dungan mo duha amo kamong gina-greet sa Ginoo nga hatagan pagid mugtaas nga kinabuhi ug daghang pang mga birthday. O ang akong ipaabot nimo dong likay gyud ang mga dautan sama na ng mga bisyo, sugal, tanan nga wa gyud kahimoti sa Ginoo likay na kun kay ang Dios nagatan-aw gyud kanato og siya mo balik aron paghatag unya og ganti ngadto mga tawo nga nagatuman diha kaniya. Og salamat, no? Kumusta na lang diha sa tanan gyud nato mga kaparintihan. O ay apel ako si Boss Sammy diha, kumusta yung mga anak, no? Kumusta naman siya? O ako yung kumustahon na niya. Kaloy sa Ginoo nagalihok pa. So salamat sa Lord sa kinabuhi ngayong ipanghatag kanato ug angayan gid siya nato nga atong pagataygon, no? So salamat o Bigilang kutob. God bless. Come join the celebration. Happy birthday. Mga po na eh. Nakalay tayo. Hey, kumusta? Happy birthday. Kumusta na mo diha tanan? Ipangusta ko niya ko nilang Johnny, og ni Sabel, ni Imot, og ni Bule, og ni Ate Anag, ni Ronnie, og sa ilaha mga anak. Kumusta niyo tanan diha te? Di ko maka-attend sa imong birthday te kay apiki ko medyo gipit sa kwarta. Di amon ko sa layo. Pasensya lang ate, di ko maka-attend sa imong birthday. O hinaot lang kung malipayon ka sa adlaw nimong natawhan. Ngiti, salamat te. Bye-bye. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Sa tanan sa Bohol sa akong pinangyarihan Ate Ana
Ate Luz, nasa Negros. Ate Isabel, Igulmot. Huwag labi na sa katong pinalang na anak ko nga titi, Gabriel. Happy birthday. Tahatagan tagman panglawas. Sa itong pang kagahom. Gabayan ta kanunay. Unta, bangko na to. Karuhay sa itong panginabuhi. Nabungon man no, sa ito ang mga igagaw diya sa Bohol nga mag 30 years na kapin nga wa ginamit ta nagkita. Since nga nakaanak ko, I was 16 years old until now. Pajuta ko kabalik diya sa lugar sa natawag sa kong inahan. Puli nga mabot ang panahon na magkita o mag-uban ta diyang tanan. Once again, happy birthday Titi Gabriel. Kanunay magauban nato ang ato ang Ginoo, magabay nato sa tanang panahon makong liboton. Dan salamat. May buntag taga Bohol. Alabi na sa iyan niya. Si Ate Ana, Ate Isabel, Inko Imot, ni Tio Juni, o sa pinalangga na kong titi, Gabriel, uban ka Ate Sita sa mga anay, sa mga anak, sa akong mga gagaw diya. And of course, happy birthday, di ay, no? Sa akong pinalanggang titi, Gabriel, naway hatagan tagma yung panglawas kanunay sa itong Ginoo nanata sa Kapasko Permente para kumbati sa panginabuhi matagadlaw. Unta pohon no? Makita tagbalik dugay-dugay na yun nga wala ka nakita po no? 3 years na 4 years, more or less 4 years at the time na ni taliwan na si Mama Billy. Ug sa akong mga igagaw makuratan mo kay nga na tadiha o diha gagmay pa pagkaroon ng ragwa na ko kaila siguro kung magkita ta unless kung doon natin panahon nga magtapok po no banding bangkilan na itatanan kay nakaanak ko siya sa Bohol murag 16 years old pa lang ko kaya andal na wala pa ko kabalik tungkol po siguro sa mga trabaho na income taman ra po sa pamilya isunding pamilyado na ta day akong ibati day si Ate Luz dito sa Bohol sa Negros and then si Tio Ruben, bago rin nagka-chat na siya sa Tuburan sa Cebu. Ano po si Tio Lito, maragta sa Manila. And then si Kuya Tati Ramon, maragta di ko sure kung asa Davao man. No? Makuling may time raw panahon na makita-kita tatanan. Once again, te, happy birthday. Pupuling nga makita ta balik te. No? Bansa itong mga pamilya. Sa labing tinod lang, ningaw, ning magpuyo ta sa lugar nga layo, nga wag itay kaparintihan. Pasalamat na tayo na social media kay murag makakonek ra tabi bin layo. Makakonek ta ra gyapon. Once again, happy birthday. Many birthdays to come. And stay always safe and good health. Thank you very much. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, te. I love you. I miss you. Thank you.
Marinaway, pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligaya. Hello pa, happy birthday. Pagpingan po kayo dyan. Lahat po kayo. Salamat. Hello, happy birthday po. Hello pa, happy birthday. Happy 60th birthday. Birthday po. Ingat kayo palagi ni Lola. Lolo. Pahingi po yun. Handa mo po, Lolo. Ba't parang sad ka? Ingat po kayo dyan. O, nasa na yung paper mo? Yung binabasa mo, nasa na? Yung nakasulat ko? Oh, nasan po? Ah, yan po ba? Wait lang po, Lola. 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 Ayan po. May binabasa. May kodigo kami. Ito po, sobrang haba. Ayan ang mga kalat namin. Para sulatin. Oh, ayan na. Noy, ha? Pia, pati si Pia, practice. Oh, practice, gisulat. Taas kayo mo gisulat. Uy! Wami kayo, unsaon pagsulti. Bye-bye! Bye-bye. Tito Noel. Bye-bye, Tito Noel. Enjoy kayo sa birthday ni Lolo. Sabihin mo tayo. Enjoy kayo sa birthday ni Lolo. Wa, may ambag namin. Video ra niya. Way, klaro. Si Katawas Pia. Hi, hello Papa. Happy birthday. Mag-ingat po kayo dyan. Lalo na po si Mama. Bye-bye. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. Sana enjoy mo po yung birthday mo. Enjoy mo po yung birthday mo. Sabi mo, ingat kayo palagi ni Lola. Ingat kayo palagi ni Lola. Happy birthday. Happy birthday. Pasensya na, hindi kami makakauwi dyan pa. Happy birthday ulit. Enjoy. Happy birthday pa. Happy 60th birthday. Na 60 na yun ka pa. Wish na ako nga daghan pa kang birthday nga mo abot. Nga, maayong panglawas permi ninyo ni Mama. Ang saon man ni nga, di man nato mapungang panahon, tiguang na yun ka. Aray ko. Senior na yun taon ka. Pero bisan pa man, di man nun ilhan nga, tiguang na. Bahalag senior pa, basta ligon. Anay, importante taon. Hindot undag nami diha niya, ang saon man ni nga, di man ta kadali-dali gulian ni taon pa. Basta mauna to pa ha, ampo lang ta permi nga. Basin di ay, bisag di ni mo birthday, makabakasyon mi diha, bisag kadiyot ra. Puhon-puhon, kaloyan sa Ginoo taon. Wa na, taas na kayo ni. Again, happy birthday pa. Hinaot nga, malipayon kayo kasi mong birthday niya. Muhilak mo kas manyanita nila. Surpresa nilang manoy ay si mautos si Manoy ay pa si Ugda. Miss you pa nya. Love kay ka na mo tanan. Amping taon mo permi ni Mama diha ha. By the way, ako ra day usaan ning video kay di ko katarong kung naas binok oy. Di ko katarong istorya niya. Magsige katawa o di mo katawa glagot ko binok. Maong ako ra niya na ba just piya okay at kayo. Soko na Master Noel ani. Ang tumawa. Nya. Nya usa mahuman akong message. Mo grateful down ko sa syempre bunso Dodong JR. Dong happy birthday. Pag binuutan taon diha.
ayaw na pabadlong nilang papa ha. Ayaw taon si guide laras mama kay senior po nagdali. Tabangi silang papa ug mama dong. Ayaw na si kabadlong ha. Basta dong pag binuutan taon. Love you. I-love permi silang Inday ha. Ug si Dudong Rico. Labi na si Dudong Binoy. Unsay regalo? Happy birthday dong, JR, mama. Oh, ito, Pia to. Si Pia pa pala. Pia, oh, message kay Lolo. Dali. Anong gusto message kay Lolo? Oh, Lolo, happy birthday po. Lolo, happy birthday po. Sana masaya po kayo palagi ni Lola. Ay, ayaw ko na. Dalian mo na. Lagot kay Tito Noel. Bilis na. Ano na naman nasa bunga? Sayong karawan, happy birthday to you. Hi, Te! Mga nasa niya, happy birthday, Ti, ha? Titi Gabriel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Titi. We miss you. Happy birthday, Ti. Magkita lang ta soon. Puhon. Happy you. birthday. See you soon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Titi Gabriel. Mwah. Kaya ka sa buong buhay, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Hello, Tio Gabriel. Happy 60th birthday. Wish lang na ko yo nga maor maginisigi natong ipangayo sa atong Ginoo nga hatagan ta og perming maayong panglawas. Ug usab pa hatagan pud niya og daghan pang katuigan nga mulabay para pod magkauban pa sa atong pamilya. Once again Tio, happy 60th birthday. See you soon. Miss you and I love you. Regards ako ni Mama Papa diha kay nakita naman siguro mo. Ako di IC Deloy in Negros. Happy 60th birthday! Hi, Yuyu Gabriel. Happy 60th birthday from Lordic. Anak day ko ni Mama Los, ikaduha nga anak. Then, be happy always, good health, and see you soon. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Yuyu. Happy 60th birthday, Yuyu Gabriel. Stay healthy kay magkita pata pohon-pohon. God bless you more. Happy birthday! Lahat ay magtipon-tipon, may kanya-kanyang baon. Hi, Col. Happy 60th birthday. Biskan diri mo na laming maila. By the way, anak na ko ni Ramon na inyong kinamagwangan. On behalf sa akong maigsuon, kami nag-greet sa inyong special day. We wish you all the best in life. God bless us all. Happy birthday to you, Gabriel. Halipayon, ug daghan pagkatuigan nga moabot. Hatagan kag maayong panglawas. Happy 60th birthday, we miss you. Enjoy. Happy birthday to you. Ngayong gabi, Tiyo. Kumusta na mo diha tanan? Kami okay lang. Buat gapon, char. Happy 60th birthday di ay ni mo, Tiyo.
More birthdays to come. Maabot pa kag 100 years and years. Years. Tapos, bukanta sa mig happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Magkita ra ta puhon, see you soon. Pagdating ng panahon. Ingat mo diha tanan. God bless. Happy birthday. More birthdays to come. Padayon sa inyong pagkamayong tao na rin mo. Malipay ka sa imong adlaw na tawhan. O naot nga, laghan pagkatuigan maabot sa imong kinabuhi. Happy birthday! Ina ni tatay, happy birthday tay. aking handaan. Ano? Bibingka at puto. Naku, sarap! May kape. 60th birthday to you, Gabriel. Tagaan ka sa Ginoo ug daghan pang katuigan, kauban ng imong pamilya, maayo lang panglawas permi. Enjoy your day, not just your day pero every day. Amping mo tanan. Bye. Come and join the celebration. Happy birthday mo ngayon. Birthday to Tatay Gabriel. Tatay Gabriel. Happy birthday to Tatay Gabriel. Happy birthday. Happy birthday to Tatay Gabriel. God bless. Gabriel. Happy birthday, Tatay Gabriel. Gabriel. Manto! Happy birthday, te! Layo ra kayo. Ana, wa man nag-focus ang Happy birthday, te! Happy birthday, Tite! Happy birthday, Tite! Happy birthday, te! Happy birthday, te!